Ladies and gentlemen, are you ready? Amis? Ya. Ito bigbe? Lep. Lamisa sila. Audio. Naliluwa ko eh. Lamig, wala ba? 7 pa man. Bing. Up. Sug na ko. Hindi na ako nagkauna. Pay marang sa ref. Basta ting prutas cream ba? Dengan kay kuan ba? Barato ra siya no? Pre, nasunis lagi ba? Uli mo tagpalit. Apa ni? Rambutan. Sumpek ko. Pusa na be? Tulgo na ko. Time check. 10 minutes para alas 10.